Bay, kumusta? So, taon-taon sa tang wala magkastoryang magka-jam da kay murag kanang wala lang lockdown sa mingri. So, karon kay akong nihayag. So, karon akong paninguhaon nga kanang upload nako tanan mga videos nga mga pending maski kat mga videos nga walay pulos kay ganahan mo ko na ba ko'y pagka OCD ba. Tanan mga video na ko ngari. Ganahan ko ibutang sa vlog, kay ganahan ko murag ba diary ang vlog ba. So muna yung nahitabo sa akong in English nga vlog. So mo akong gina-update siya pirmi lately kada adlaw ko naga-upload ngadto maski way pulos. Nya di mo ko ganahan mo upload mga way pulos nga di pero karon mo-upload ko way pulos. Excuse nun siya. So muna siya ang katong mga daily vlog nako sa Pikas, pambutang nako. Wala sa nako gipakita, wala unlisted siya so mga tao dili ka kita unless makita siya sa playlist didto makita ka sa mga vlogs nako ngadto nga mga walay pulos ka ng lang, ay, kapoy, ay, stressed ko, ginana ba? So, di mo ganahan nga i-subject na mo adto. So, hide to na ako. Ganahan ta kung buhat ng sa Bisaya ba, but masamot siya ka, murag walay pulos ba, ng mga pinugus ng vlog. So, karon akong ganahan buhaton is na ko mga vlogs ng mga walay pulos nga nabuhat na ko since 2020 nga kanang wala mahuman. So, ganahan ko akong i-upload nga rin mga highlights ng mga pak nga vlog. So, ako lang niya. Nag-try mo kong Final Cut. Ako nag-try edit sa Final Cut. So, medyo taas siya nga vlog. Panglimpyo lang sa mga buling na ako. Kuhan ako, advice na ko sa mga tao nga, kung buringan mo mo yan yung vlog, ayaw tanawan ni. Sa sunod lang tanaw. Kaya para kuha ni siya. Murag ako ning kanang wrap up sa mga vlog na ko ba. Kanang mga panghitabos kinabuhi. Ako siyang taas on, ako yung pangpaslaktanan para gagmay na paslakon. So, in the next few days, in the next, excuse me, 5 days, muna siya mga vlog ng mga gawas. Nya akong buhok kay kalkag na kay wala may mga barbero karon. Nya sirado lockdown me. So, magluto ko itlog pero ako na i-upload ng vlog karon. Ngano sulti mo sa itlog pero wala. Sige bye. Nya kanang sige, kita-kits. Hopefully daghan ako ma-upload the next few days or the next few months so unsa kay napabayaan na natong Bisaya bayda. Ibawam ko gamay ra na nanaw karon kay as of now gamay pa kay subscribers niya. Wala sa kay ko naga-market ani but naga-practice lang ko mag-vlog. In the future what ka ba bumayo ko mo-vlog, sikat ko nindot akong content. Daghan mo tan-aw. Tanaw mo balik ka nga vlog, yung mo pisti, kaluod, kangilo. So muna mga cringe vlogs na ko. So, paibaw na ko daan. 3 minutes na. Usually 3 minutes akong ganahan yung vlog but kan siya padayon na nga itong mga throwback vlogs. Sige, bye. By December 17, 2020. Hapit naman 2020. Karon kay akong book since March pa ni siya naputlan. So atong putlan siya karon. Moadto ko la ka JM, layo man niya. Migo man ako ni Bisaya man sa. So moadto ko sa Iraha, magpaputol ko karon. So it's gonna be 1 hour kapin nga drive kay layo kayo. Tapos pikas bungtod siya. Tapos siya sa east na ako sa tapos siya sa west na ako sa east. So let's go. Spanish. Malagi ang gagawa ba? Come on, man! 25 minutes late. I came so early. Nine months yung buto yata. Daan pa ko. Nangangawas. Naka-video na. Oh, Nami kan ka ng tradition sa barbering ba? so Nice haircut, mate. daan pa ko. Yep.
may buntag bay Sabado karon. So nag-prepare ko kay kanang mag-shoot kog video, mag-film kog di video, mag-drone ko for someone today. Akong kuhaon ng lens hood sa 35mm kang Will Chow. Nagpait akong lens para to. Nya karon kanang rag ako na yung i-film gamay some drone stuff, and then adto ko sa church, mag-film ko ngadto sad sa church nga ilang ginakunan. After that, okay na, mag-film na sa kuha. But muna ako itinerary for the day and mag-prepare na ko daan kay maabot na ang groom. Yeah, I think maabot na ang groom. Gotta set up my gear now. Auto. So by kanang nagsugod ko gidit karon paghuman naglisod ko sa Final Cut. Nya kanang wala ko kasabot song gibati kanang ba. Di nung kumawa ni. Nya napugod ko kanang buhatonon nga assignment karon. Nya procrastinate lang ko ani akong video. So putlo na sa ko ni ngari karon ang video. Nya kanang balik sa ko sa kanang kuan Premiere Pro. Naglisod kog need siya praktisan yun, need siya praktisan. Pero kung mamayo na ko ani, pero karon di pa kay murag hasulan pa ko'y busang sa music, inana, hasulan pa ko. So ganahan ko mobalhin sa Final Cut kay para paspas na niya, kausar ang palit pa. Kay ang Premiere monthly ka, yung gasto kayong hinampak. Kaning Final Cut murag nindot din siya kung nakamaka. Ato lang yung masiron ko panahon, pero as of now, lisod ko. Sige bye, kanang diri lang sa ta. Nya kanang hopefully magkita ta sa next few videos, and yeah. Also, kung makalugar mo, suruya sa nga akong pikas nga kuan, Bistak Vlogger, pero in English to siya. Kung di mo kasabot in English, patay. So, ato sa Bistak Vlogger na kung kuan, dili katong babae ka Bistak Vlogger nga vlog. Katong Mikel magdadarong pangan sa vlog kay kuan mo to siya. Kuan mo to pangan. Sige bye. Ay mo and take care. Love you.